Lingaw ba no? Gani bay, lingaw kayo. Sa kay nindot nami buhaton karon bay. Sinit yung buhaton bay. Pira tag bayot. Wala. Sure di bay oy. Kamu bay, gusto mo? Kamo. Kamo. Jibi ako. Bayram eh. Bay. Jiga na bay. Gusto ko kang bayot na, di ka mudagan? Ngano, di man siya, ngano, dagan man siya, kanakuha na eh. Jakamer ni bay. Gusto ko inay. Ayoy. Diyos ko, help me. Sus bay, wag ka natagakan bay no? Umay kag tabang bay, ay imbisa. Kay ka na imong tabang dito ginamabot sa Amerika. Kamu bay, manglagta. Tara. Sige bay. Tara, Asa mo pod? kamo. Sa pugon. Tara. Tara. Bay. Tara. Bay. Sita ka Bay, bay, lampi bay. bay, limpinig bay. Kapiga na bay, buligan, maguro na bay. Ay dili bay uy. Murag bukot-bukot. Bukod, sure di ay. Di, pucukan na nga. Aw, Gani. Fly. Bubuyog na bay. Pag tinarong bay, pungkol ta ka. Sus bay, kinatong laga bay. Naka ni binta bay. Buat lang pud lagi bay. Kaya makajakpat ro, nailingaw ba? Gani mintag tag babae ba no? Gani. Ang gwapa kayo ba no? Gani. Wow. Nasa likod bay. Gani. Sis? Wow, kaanyag. Oh, kagwapa niya uy. Wow, iban ang dating. Wow, sana all. Pungkol. Bay. Tara, bay. Tanaw na to na bay, bakit nakatalikod mangod basig makita na to ang kaanyag. Gani pa ano bay. Wapag pagani. Kay magtalikod pa mangod. Bura magkunti na bay. Tara na to bay. Gani bay. Tara, Tara to bay. tara, Tara na to. Tara magpangbalay. Sino? Bongbong man bay. Nalagi. Day na, bulak-bulak pag yun. Sama lagi ang civil bay. Gani no. Ha? Naong kabaw. Labay pag talikod bay gwapo makay bay. Kaani bay ganina bay. Mura magbudhang pangat. Wait uyab, kinsa diri wait uyab. Wait uyab. Ay, pwede makikila-ila. Hindi di ay. Raon. Bay, tabangi ko bay. Bay, tabangi ko bay. Bay, Tara, bay. tabangi ko ba? Ano ka do sige tulig bay no? Gani sa tuwang upat nganong siya pa man. Ano mas Okay pa man guro ba to bay? ano sus ako bay okay, mas okay ikaw to bay. Gani. Bay, ganina malas ta murag. Karon bay mo chap. Nakasambag karon bay ba? Isa mo anong pahabay. Gani bay murag. Kapanamin sana bay ba? Mas maayo ani bay atong adtuon. Sige bay. Paana bay? Kuda bay? Sinaw mo bay. Sige ato bay. Ikaw na bay. Ikaw na bay. Sige na bay. Ikaw na bay. Sige ako na bay. Una daw bay. Wow! Grabe! Sinaw kay bay! Gina bay, patanaw daw bay. Ikaw diri bay, tanaw diri bay. Lak, sinawa bay uy. Yung kamay sinaw na, di man lagi masaminan. Dagan man lagi kuan. Mura magbalay sa tambubuan bay. Sa na? Oh, sir, para dai minit sa kuan sir na. Ayo rami sir. Kuan tong ang gold sir. Oo, kulang ang inig bolto. Gani. Plat din eh. Ay, Aw, tarong gali nyo ham. Oh, plat. Plat di bay. No? Aplat boy. Ang hangin. Di ang ligid. Oh. Libur Fighters.